Si Kristo mao ang punuan sa paras, ang amahan mo'y tig-atiman sa paras, pagkatapos ang mga sanga diha kita nga mga Christians ug mga tawo. Now, ingon pa ni Kristo, matag punuan nga dili mamunga iya kini pagakuhaon. Now, unsay buti pasabot aning ang mga sanga nga dili mamunga iyang pagakuhaon. Ang meaning ani mga igsoon is iyang igasalibay. Dili niya isipon nga iyaha. Kinsa man ni mga tawhana, kini mga tawo nga namiya sa pagtuo. Kini gitawag og mga apostate. Kana bitaw mga tawo nga moingon na nga, I don't like you, Christ, anymore. I don't love you. I hate you. Mao ni ang mga tawo nga gitawag og mga apostate. Kini mga tawhana dili sila mamunga o kini sila pagakuhaon sa Ginoo. And every branch that bears fruit, he prunes that it may bear more fruit. Ug katong mga sanga nga mamunga, pagapulungan sila, pagahinluan sila, kuhaon to mga ginagmay nga mga daan-daan nga mga sanga, aron siya mo na linsing pagbalik, ug mamunga og mas daghan nga mga bunga.